Pangit ka. Pangit ka. Unsa sila diha nagkatawa lagi sila. Nagkatawa. Palit sa kong asin bay kay gutom ko. Ano pa dulog sa palit na ala. Ah, tikig na. Unsa man ang padulong sa palit baka ayo. Agay! Mapriso ka! Unsa man ang bayhanan sa palit kada aka kay padulong. Nawayo lang ito na sa duwa. Uy, nga na, katawa man mo. Wala mo kakita dahil sa babae nga padulong diri. Asa, asa di ay dapit? Tara oh. Pash, pash, girl. Ronaldo. Pangit ka. Pangit ka. Unsa sila diha nagkatawa lagi sila. Nagkatawa. Na lang ko eh. Hoy, nga nang ikatawaan ka ninya. Unsa mo oy? Agay! Alo, getan aw na po. Ala, asa mo kapalulong? Sumbong tamong duwa. Masumbong ito sa iyong papa ba? Dako biya kay tuglawas. Agay! Guwapo siya. Uyaban na. Buruso na la. Che, meron mga hinuwayon oh. Mga baga kay dagway ba? Baga man yun. Che.